tanom ni mama. Ara ang nako dari kay nagigda ko dari guys. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And oh no, ka ng mga background guys kay medyo saba kayo guys. So hi guys, welcome sa aking YouTube channel. So what's up, what's up, what's up? Hi! So, share na ko ninyo kan guys. Ay, dara ko to rin guys. Jen! Akong mother-in-law kay nananong naunayang mga tanong niya. So nakita ninyo guys, nakita ninyo yung mga tanong. Manayang mga tanong din. Kaya as di kayo maklaro guys kay kung ano pa kung mother-in-law yung mga tanong. Yung mga tanong mami sa budyan. Kaya nagbitay ko yan ang tanong. Diba? Ano sa siya mga tanong? Ano yung mga tanong guys? Tanong ni mama. Para walay video. Ano yung mga tanong ni mama guys? Kaya siya kay gamay nga cactus. Gamay nga cactus. Nice kaya siya. Pamain lang pamain. Ay siya ma? Kana? Nalata. Nadaghan kay tubig. Mana yung mga tanong? Kani siya kay gabi-gabi. Kani sad nindot. Mga nindot kay mga tanom diri. Kani gabi-gabi sad na. Napa ang mga kuan guys ay mga utanon. Kana siya kay okra. Kana. Okra na siya guys. Stari kari. Dagan kay okra yun dito. Okra. Kana kay batong. Dagan kayo. Ano diri kuan sa badyan. Money diri guys ang kuan sa badyan. Nice kay na. Sama sa kanais kong buhok. Money diri guys. Money ang among gianhian. Green kayo siya guys. Green kayo no. Green kayo no. Give me a thumbs up kung nakita ninyo ang green nga mga
kuan diri guys, mo namin kinabuhi diri. Nangan himi guys kay ni duaw mi diri sa balay nilang mama ug papa. Ni duaw mi sa balay nila diri. Mo nilang balay diri guys. Dugun kayo guys, tikuan kayo diri kanang. Limpyo na kahit anong diri. Nice kayo diri ni. Mingaw ni kuan diri guys, na ani signal diri pero walay po na signal. Nay kanang tower diri katong dito nga tower. Katong dito nga tower. Adra day. Kanang nga tower kay kuan. Nay tower diri pero way signal. Ambot ka kung ano. Pero mukuan naman siya. Hindi yan signal pero makadawat siya call. Pero if data lang, digit siya kadaog. Di siya kadaog. Diri ra gid ta ko to guys sa hawan-hawan. Kana siya kay gitapok kana na siya diha. Kani siya gitapok kana na siya diha. Ako kay na ako diri nagbarog. Anan sa mga lubi. Mao na diha. Mao na ilang balay guys. Sa akuang matter. Diri ra gid ko to guys, diri. Diri ra ta ko. Wala na tayo lang yung makunan, maatuan. Diri ra kita, ato yung kuto. Ya. Diri. Abot ito, dito. Di man na ito papakita. Sara may cellphone na to. Ano ni diri? Ito dito guys, kaya ko ano to dito ng interview. Ito nga, ikadi kaabot ang nano. Ma? Say, bangon ma. Ang bebe. Ayaw na lang kay. Ayay naman. May iwan na may sibuyas. Ah! Sibuyas o gahos. Sorry kayo guys. Okay, medyo. Sabay niyo. Magluto na ka. Wow. Masa yung mukhaan mo? Magluto na mi. Ha? Nata mo igiso. Ha? Hindi mo. Aray mo igiso. In-action na siya gabi. 5 ka man? Ha? Opo, hindi siya dito mo. Isa. Pag nasa pinawin ba? Wash na siya kapag. Masih ka? Idigol. Dayon ako susibihan. Sunod sa dinas. Ikaw, biswa. Libre na.
Di na mo gawas diyan ha. Igisa na rin ang kana, igisa na lang. Ay, igisa. Kani. Nag-init sa kuwan. Nag-init sa mantika. Amaning ilunod. Kani. Wah, nag-isa o sibuyas. Tapos, this is my fight. Ano, dari? Taka lang tagan. Nalagyan ni para sa burgers ko mo. Ha? Sa humba. Samba. Nalagay kilid. Samba. Para sa humba. Sabi daw. Bili mo lang yan. Taman ginigay ko dili ako. Ha? Naiso. Liso? Liso sa parang baon. Medyo taas-taas gini ang atong video dito guys. Ito na rin ilunod. Kana, gapon. Kalambing na. Sunod. Dininig ko man tuglunod sa sardinas ka ito yung pang tubig. Diyan. So, di masayang iyang sauce. Diyan na ito ilunod dyan. Okay kayo? Para sabon eh, sabon eh. Enjoy na. Magic sarap mang. Bukawas bantu na. Iyo. Sa puto na Nagkakaroon to ani para malamig. Haligi po na sila. Asa mo asin mo? Asin. Asa tong lata mo? Tipen butangin ra ko ng lata og kuan tipen. Tubig. Kani rin Mamay dako. Kaniyo. gata. Bubo. Nan? Sugod sa kita tayo.
din ang visual. Natubo ko. Uga mo na. Uga. Ay, wala na sa kan. Ito na naman. Ano na kiluto niyo natin? Tao. Si Sky, luto. Ha? Ayoko na lang. Ano guys, kayo pati nag-naong guys ay ka na. Naka-color ang shirt kay may ano ba to? Wala na eh, ganyan. Ito na yung pangos ka na. Ano yung bato na guys, kani guys. Kani guys. Ang tamang tamang. Tama na itong daging ingat. Sige, Out. Hello! Gitalawan ni Panay. Pinapansin. Sige na. pabukalo na lang na siya guys. Inigbukal ana ilunod to to eh. Kato. Ilunod ta na. Para makuha siya din. Pakabaso na to gamay. Okay kayo. Kaman. Kain na. Isa? Kay kahuman sa luto guys. Kay kain na guys. Kaya mga uban gutom na. Hindi ko magka... Agay! Agay! Ano siya kay? Di lagi mamaak! Mo ni ang kusina nila guys. Mo ni ang kusina nila. Butter and butter. Nice guys. Ilang ano. Nice kay ilang balay guys. Ilang tiles. Nindot ilang tiles guys. Muna yung At tiles. apa, there is a Ayan. CR guys. CR Velcon. CR. Kono. Muna ilang Nice kaya mga CR. surok ba? Nice kaya lang CR. Muna ilang kon. Kay Agay! Muna. Kana dia. Ha? Ano pa ito guys? Dayon. Lapare guys. Asa ilang kuan, ilang sala ni mga pat. Ini guys. Daghan kay mga unlan guys. Ate na nalabagawas. Say hi. Buing ang gas kay. So magluto na ta. Kaya mga uban nagluto na. Siya ang mga uban, ang uban na mas buhok. Ang mga uban kay naasa Negros. Kami naami sa Negros. Negros na sa Guadalupe, Cebu City. Kami kay naami sa Badyan. Apit na siya mabukal. Guys, kay i-apil ta niglunod. Ah! Ini guys, kay Ikaw man ito. Ikaw man ang nagluto guys kay mga unata. Ikaw man sa pangauntog. Ikaw man sa buntag. Maligo tag dagan. So, hapin na sila mabukal. So, ito na yung luto, guys. wala pa na, wala pang bukal. So, nakoy ko, guys. Guys, kaya akong curious, guys. Kay cool, guys. May kamak. Oh, gabiin na siya. Bigyan na siya, guys. Git na. Ari, guys. Git na diha.
So guys,